RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Tefong Morales. And then akong partner sa Diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kisunan. Mano importante ang atong paggabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang yung magyata ka na mo. Bueno, so tapo ko na ito ang tagan ng pagtagan. Pilda kinis sa ka lalaki, yung mapatawag ng sangan nga Freddy. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Kisunan ang atong sender, si Freddy. Matod pa. Ginaingon ko nga ang gaba di magsawa pero tanaw na gumuragwa ko gabais ko asawa. Siya man tingali hinoy gabaan ako. Pero ano yung masabtan ako sugilanon kung unsa gyud yung gabaan no? Di ano yun ako pagsugod ang tanan ha. Ay pagkapait yung pobrita. Buwad rin tayo yung afford na to. Dato pa karon late zone gyud ta mo kung pagkaon nun. Pero dali sa takihon. Pero sige lang. Hagamay lang ko ang mankamot tingin ko. So kuwang na ko nga madato ko. Ha! Di ara! Usa na likuwang nako! Kwarta ra! Ay, naunsam ko marag ko kabuangon pagkakidort. Asa naman sinasawa na ko eh? Di na! Awa na, di na yun makita. Ito ating alis kusina. Huwag toon, be. Aron ipaluto ko rin buwad akong daan. Ay, paita ning asawa ta. Ato to ng trabaho sa bay. Buntag udto hapon gabi hasta pa inikadlawon trabaho gihapon para sa pana. Ay, pagkakidort. Ay, magkanta-kanta sa ako, be. Asa na tong sista, eh? Ay, di ara di ay. Magkaskas-kaskas at taka iniguman og kaskas, kuskus na puslinabhan. Nigabot sa kong bana, di nakakaskas, di nakakuskus, kiss-kiss na sad. Ibawa mo kung sa kiss-kisson. Aw, ang tagip tips liog. Ay, naman madagugod. Aw, kiskisa na lang yun. Bekas ka sa ta. Hada, ba yun? Kung di arling yun ka din sa kusina. Naabot na naman gudi ay, dali ara gudi mo. Pilar, mga adtos tong silingan, ha? Araw mga utang. Oh, luto ari, oh. Anta na. Hala no, buwad na sa. Sige mo lang taon, tag-recap na itong sudan dong, uy. Kuhan, kining... Kini nga itong sudan, paita, maon niya itong usang adlaw. Buwad. Gahapon buwad. Karon buwad lang gihapon. Di ka ta masakit sa bato. Ay, ayaw yung anak dayo. Kaysa masakit ang kasing-kasing kaon na buwad. Sige, tagbaboy, matakihon ta. Bitaw sad no, sakto sad nang ilutuan na dito kay para makapamahaw na tataon. Maayo na lang na, kay natin sudan buwad. Ang uban taon, asinra. Nya, ang uban, target. Target. Patis magining tudlo na to. Oh, kabala ka hapit tatab dato. Kanus aman? Nanatay kwarta. Tapoy mo kakida di mo tay lupang day. Day. Hoy. Klamo pa man noon. Bawo ni siya unsay ako paboritong sudan nga mao man din siya. Probida standard bagong ni sudan na mo ta. Perme mo gyud mi buwad. Uy. Anong ni ang sista din eh? Sabi ka ni kanta ko. Yang kantang ni katong kantang paborito ni Noy Minggoy Adili si Armistice sa Bayan, mga katong kanta ni Doy Max Orban kini katao na to be mientras magluto kani buwan be ani wana ko'y paglaong karong wala ka na ning dukan ko asa ko pangitaan
ang banag-banag sa tungang gabi. Ako ba kini nga nakita ko, daw dili katuhuan. Nagdamgo ba ako, nining kahimtang ko, nga daw sagbot na lamang. Pagkalahinag yun, pagkadakuna sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot, daw sawa na'y utlanan. Naugtas na intawon kining galamhan ko, daw wala na'y kadampan. Ihila ko unta apan king mga mata, naughan na sa luha. Asa na ako unsa kahay akong kapalaran. Magunsa na ako nini karong akong kalibutan. Wanay bili nahanaw ng bulawanong pangandoy ko idamong paglaw. Ipakita ng imong kahayag. Wait a minute. Torsiklo. Oy, si Perjobo ba yan? Ni Aman Dingil makani. Narba ko'y utang sa yuha. Sa bistitiglis yan. Tawar na. Oy, bida. Pre. Ay, pre, Jowo. Dali, pre. Hapit sa nga, re. Ari lang ta diri mahaw. Okay, sundar, pre. Aon sabay standard. O sa standard, pre. Ay, kung unsay sudan na mo gapon, same rasad karon. Uy, wa, di bag-o, pre. Pirmi lang standard, pre. Ay, sus po, pre, yung ta, pre. Ay, bida. Papaday ka panglaba pa lang ka. Pahuway sa ko dong, uy, gikan pa baya ko naglungag, nagluto pag sudan, mangurog niya akong kamot, gikas init, manglaba dayon. Mabasa din kamot, mangurog na gining kamot ko. Ay, langga, napabakan ko yung sulubog na. Naapa, uy, ay kabalaka, sinukod na ng tanan akong buluhaton sa bahay. Sige, maumang ka. Lapag sukar dito kay, doon ko bisita ay. Diyan, kinsa man? Ay, kinsa pa? Kasi pare Jowo. Nasad! Ay, nabuong taon ka na, standard mo na siya, pero may kanabuntag na mo ari. Sige na, pagsukar dito. Okay dong, Roger, copy. Roger Kape, ha? Si Roger Kape, Forbida. Forbida, niyandas pa rin Roger Kape di ay, ha? Ha? Bungot na ito. Permi mga pe. Dili ay, pataka lagi kang Kinsabi na si Roger nga si Kape, be. Silingan na nato. Usa? Dili ko an baka na bang moingon og Roger. Roger and out. Copy. Roger and out. Base 1. Roger copy. Dili copy nga mainom. Copy nga kopya. Ano ba pasabot? Si Pulauro din na. Sige, masukar dito kayo sabot. May kaguto ba na Roger Kape ni mo, Forbida. Pagdali ha, kay pakanon pa ko sa Perjowo. Okay dong, sige. Saban? Copy. Kape na saan, Forbida. Baon lagi na. Sige. Si kwate. Batayin mo din na! Kini ako asawa, komedyante kayo, sa itaray ba, murag Marcel Soriano. Ibawag na sa seryoso ko, pero iyag yung kong pasiawan yun. Ngayon sa ay di na ko kadawat siya komedya, ay blaron ko. O niya? Dina, ikaw ba? Tay? Ay, kung nari ginagkabuang ginagbanan ni mo. Ha? Hindi na parehas ni mong hanggawon og utok, ha? Ay, nahibaw ka na, unsa na kaseryosa kong bana. Kung magsineryosad ko, basig duha na may dados ospital, kay pulos na serious physical injuries. Ako na sa imong kabuangan ka. Don't worry, Tay. Be happy. Modlan ni mo pili. Pili day ko. Di naman ko. Kisa mo na pili. Kapoy ni mo tayo. Nakakailan sa mong anak. Kaya sa server na ka. Ambot ni mo din na. Kano sa pagkakamataro ng utok mo? Tay, kanang mga tao nga seryoso, kasagaran rabaan na nila no, mga kuma. Sa'y kumba. Kumakaugumo.
Kanang dali ra kay masuko, mauna mo na makakita dayog away. Mao nga dili maayo nga magsineryoso. Oh, lagi. Pero ay sa nagpalabi ng komedya ni mo nga wala lugar. Kay buutan ko ng bana ni mo. Oo, tay. Sige, tay. Next time, tay. Wanay joke, tay, ha? Promise. Ay, kini akong amahan. Makumidyahan na noon ni siya. Kay naamayan po'y utok ani nga, widir-widir sad. Di pareha sa kumbana nga, tagsara kayo nga. Tagsara kay makita ang tibuok ngipon ba kay tagsara kay mong ngisi. Kidor tawhana. Day! Tara ko. Yes. Ato na ka? Daray mong baon, oh. Yeah, ibahon, day. Sa sudan na ni. Humba nga lasa. Pasil ko rin mo, day! Dili kayo tanto. Ay, pagkakanahan gini mo, day. Porbida sa dimoy. Ha? Oh. May nalang na nga kay dili kay katong standard na sudan. Wari ka mag-utan. Ha? Ansay ngan? Utan. Sige, pangumpra niya dito kay mag-utan ko. Ang giadto na ko, ha? Sige, pag-umpra dito kay Antonusan ko, ha? Ay, kapoy ni mo. Ay, musunod akong gisulti. Bahala kay. Dawatan na baon mo, kana na. Porbida, kanang utan, ha? Para dito ba ibla taon? Sige, ari ko. Kana sa. Masaban? Kana sa baon ng humbang lata. Ay, blaro! Tagin mo, oy! Yabag. Ang uban gusto kay humba. Ay, siya, ambot lang. Ang kilo tawhana. Pag madili kin kasabot, bahala to siya ay. Hoy, hinaya nag-tok-tok ng pultahan kay maguba na. Unsa? Kadiyot! Hinaya ko no na kay maguba ng among pultahan. Ay, ginoo ko maigking man lanta. Oy! Pare Jawo! Maningil ka sa among utang, pre? Dili mo kayo eh. Aw. Ikaw may akong tuyo kay kuan nagiana mong imong bana ba sa pare Freddy. Na disgrasya motor. Anin ko kayo? Ay, unsa? Baan mo Mario eh. Sigaraan! Pakulata ka, ha? Mo, pagtaro ko na pagkataw, ha? Ayaw ko mitay Mario eh. Ha? Joke, grabe tao to. Ayaw lo joke Pero asang akong bana, ha? Asa? Pa, di ko mo dawat o kumidya ng mga ingon anak, pre, ha? Pili ang tao ngayon mong kumidyahan, nakasabot ka, ha? Mare, ang utang pare. Oo, di ay no. Ba, Ang madali utang. ko. Sorry, pre, aha ka, ay. Unsa ganito, pre? Ang imong bana ba si pare Freddy nagiana mo nga na disgrasya. Unsa? Ayaw lagi ko suko. Maningil ko ron. Sorry, pre. Asa man siya ron? Karga naman ito ambulansya. Unya ang motor? Ambot mo ron, nabungkag mo to. Bungkaga! Kaluan sa motor! Ayaw kayo pag ina-uwi mo. Uwi rin kayo. Ganyan, huwag ka mahilak. Yan karon, motor ang mahilak ka. Wa pa man tumahimpas ang motor, pre. Ang di ko mo hilak. At ito, itong bana ni mo, apa sa hospital. Tsoko ka? Ang utang. Oo. Ito, dalimot ko, ha? Sige, pre, salamat ka ayon. Akong atuon, akong apason. Asang ospitala, pre. Ang di boy! Suko. Peter. Asa akong bana? Paningog mo, uy! Asa akong bana? Kisa igir pangita ni mo, ma'am? Ang akong bana? Basig nagpalit og pan, ma'am. Yabag ka? Nadisgrasya sa motor, mapalito ni mong pan? Oh, abin ako, ikaw may pasyente, ma'am. Nangita ka sa nagbantay ni mo nga imong bana. Baday, nadisgrasya akong bana. Akong giapas din sa ospital. Oh, sa way nagtanaw sa emergency ganito, ma'am. Kinsa ka, baday? Uy, kinsa ka? Nurse ko din, he. Nurse ka lang! Unyag nurse naman, unsa may problema? Mao na diha, ang problema kay nurse ka lang. Ha? Hilas ninyo. Lo, suko man di ay. O gusto ni mo malipay ko, ha? Nagubay ang motor na mo, malipay ko! Ha? Hilas ni mo! Asa akong bana! Hoy! Hoy, wa diha sa emergency room! Naibaw ko! Magbuot kay ari ko diri agi! Oh, sige, anak na di agi. Naman diha ang morgue. Huwag ka magsulti! Ang morgue na diha! Nangutana day ka. Che! Maldita nga ka sa lugar. Hilas. Unsa din tabuan o Freddy? Nga naman Tayo ako kabantay dahil paggawa sa sakyanan sa iskina ba? Mao tong ako nabanggaan. Nga, ba kabari kang akong tiil taon, nabanggaan kita. Kay karaan po kayo itong iyahang sakyanan po. Sakyanan man to sa punerarya.
Tigubaas motor yun ay. Dung luuyan ni mo, dung uy, may gani kay nabuhi pa ka. Oh. Namatay pa ka. Pero tinigin di malasa kay duhana mo. Impas naman sa kuslungon na eh. Motor ni mo, patay naman. Sa di ay. Pero mas luuy ka, dung. Ano man? Kaya istorya meron sa doktor. Bati kaya gisulti ganina na ako. Uon sa banday. Resulta ko sa laboratory kay may cancer ka. Uno? Purwida. Pero may na lang na, dung. O sa pwede lang na ha? Sa mayo, ana, aray ka sakit sa akong, di na kumaliw ka kong tiil, aray. Pero may na lang na, oy, kay sa uban. Nadisgrasya gihapon sa motor ang uban, pero ang resulta COVID. May na lang na, kayang imo cancer. Iloo ko! Ay, makulanon kay Koy. Grabe sa dila. Ay, nabagaan lang ko sa porlon. Cancer man na yun. Dong, relax. Relax. May na lang ng cancer kaysa COVID. Saan mo di, oy? Pinda sa di mo. Ituyo tingali kahit taas andong para maghinay-hinay na kakinulusol sa imong mga sa. O sabay po sa taga-purlarya. Ngang ila mga taong porlon may nakabangga na ako. Ingon man tong taga-punerarya nga. Ay lang kuno ka balangka kay tagaan lang kuno kag libreng lungo. Ayin pa sa kong lungon, libreng lungon. Duhaon, dugadong saon. Pero dong, sige lang. Uy, magamit ang magyapon na nimo. Cancer man ang imong sakit. At least, tinata maglisod. Kay, naman kay libreng lungon. Mahal yung lungon, Ron. Oh, Vida, hilom na. Buwan kayo na kaingunan, Lino, Forbida. Aray, mamatay na ko, Linay. Mamatay na ko, aray! Nahakin ang asawa. Sabi sa gilisod ng kudre, kabidyahan, giyapunta nga, cancer ko no. Forbida. Mo nga, wako mag-goon disgrasya ko. Mura dili man ikamatian ako disgrasya. Mura adto ko mamantay siyang kabuang. Saon bin ako tao ninyo Ate Pres, ma'am. Unsa man, unsa igbuhato na ko ani, paliog tabagi ko niyo. Unsa man kung kamoy pasultiyon. Ready! Hello, good morning, Lord! Salamat sa tanan, Lord. Ma'am Mary, salamat sa mga pagkampo. Good morning, Ate Pres. Good morning, Ate Jinjin. Hi, Mami Lili. Na si Mami Lili taon. Si nang pikta. Nga mo ang kauban. Lili Banyo. Hi, Li! Lili! Hello! Okay, ipagkita ka, Ate Pres, ay. Hello, Li! Hello, Li! Kumusta na ka? Kumusta na ka? Lili Banyo. Ang gadali ng pikta sa una. Oh, ang among kauban ka niadto sa Nanay ni DYHP. Oh, dugay-dugay na gyud. Li, dugay na kaitang wa makita. Gimigaw na ko sa atong pagdrama sa Tiban. Inday Kunsing. Inday Kunsing. Ang sabay mo una-una mo, kuyog ba ka ni Kuan, Arlan? Ayaw, lahi naman karon, Li. Ayaw lang, Li. May salan kay lagsik pa man eh. Lagsik. Hindi ako manhadi. Ay, kakapoy na akong tawas na. Sige. Kajut kayo mamili, kayo magtambay sa amin, ha? Sige, bye-bye. Nina wala ko inyo po, ha? Okay, thank you kayo, Mami Lili. Salamat kayo. Ni apod si Kernel Nestor Rumisilio, nga akong kumpare. Famous na ko'y kaila na nga nakita mi sa SM si Joy Sala. Diyan sa taga-Pardo ni siya. Niya nakita mi, hoy, kumusta? Uy, great ko anong inyong kuan. Pero bibi ako naminaw. Hello, Joy Sala. Sala sa Pardo. Kumusta ka diha? O niya, ako sang kumpare si pare Nestor Rumisilio nga niya karon dire. Siyang si Inday Janet og ni Dodong Darrell dito. Ulitaw na mas Darrell. Wala, taas ang kestanan. Puro buyag, puro tihigo ang 3 points, ba? Puro buyag lang. Oo ba? Basket, Ati Pres, liwat samahan. Puro buyag lang yung taon. Nga, pasalamatan po din ako si Rolando Boye Tabuko sa M-Cards Taxi, taga Bulacau, Talisay ni siya, Ati Pres. Kunya siyang asawa si Karen Abanis Tabuko. O, ang labi na yun sa akong amigo si Sir Raul Alibio Isuto diha sa Konsolasyon. Kumusta ka diha si Raul? Ang maabot niya na itong mayor diha sa ubos sa inyong pag-abang. Labi na yun sa akong amigo pun kayo sa tuang pinalangga nga Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, Ogni, Kusyal Lester Daani, Kusyal Francis Ispares. Pankoy Ispares. O, si Pare Dave Tumulak. Kumusta ka diha, pre?
Day, unya si Hari-Iran. Hari-Iran, si Kusyal Hari-Iran, og si Ma'am Novi. Novi Abelia Cabatino. Oh, Novi Abilia Cabatino, kumusta ka diya, Ma'am Novi? Unya sa tanan, ni Dudong Atikboy, og ni Rubilin Tabuada, ti pres nga kanunay mamati nato diha. Adi ay. Og sa O, tanang, diya sa Bilisan, ang atong amigo. ang pinalangga na tong, amigo Albert si, Bompa. si Kusyal umaabot sa paglaos, si Oh. Kapitan Albert Bumpat, kumusta ka diha? O niya, labi na gyud ni umabot nga Kusyal sa Bien Unido, si Kapray Marimon. Kumusta ka diha, Kapray Marimon? Ito dito bangan kay buutan kay ni. Og ni Ma'am Faye Bayarkal diha sa Bayarkal City diha sa Katipunan. Og labi na gyud sa atong suod gyud kayo ati presa bugtong inabangga si Ma'am Nenen Moreno. Nenen Moreno. Si Ricardo Moreno, Ma'am Luz Digal, agatuan ang mga suod diha. Sila yung si Father Josue Cadorna sa Ay, Ati Pres. Father. Nga Kumusta kanunay ka, nga mati Father? na to. Kumusta ka diha, Father Josue? Og ni Father Dondon Barok. Og ni Father Ray Umamalin diha sa Bohol. Og ni Father Tami Ugpo. Kumusta ka diha? Father Darwin Gitgano og sa atong amigo sa Yati Liluan nga diha sa may San Vicente si Father Shadow Ubod nga mao gyud ato mga suod po ni nato at press nga kanunay pagmamati ang mga tao po ni Father Shiano Ubod ka nato. Thank you kayo. Salamat kayo ninyong tanan. Unya bam, ading ka ato nagbasa sa City Palabras? Salamat ikato ni Reverend Father Jumare Pulo o sa iyong sekretary nga si Remark Dagasuhan diha sa parokya ni Senyor San Agustin sa Bayan, Bohol. Kita mo ipabasa sa ikapitong pulong silang City Palabras sa tuwing Biyernes Santo lan. Yun saan mo, amahan ko. Kuan, ganyan ka-istorya man sekretary si Sir Mark, matud pa niya nga nasayop ko sila nga ako gibutang nila sa ikapito kay ako yung pinakamubo. Ha? Ako na pinakamubo o ka nang nabasa murag usara ka page kapin. Mo ba? Oh, siya. Ikaw may iti ko gibutang sa taas. Ingnan bita ko nga ako hilak ko. Usa man paghila kay gi-istorya ra man ako gibasa wa may kuan. Asa ikapilang po di ay ka. Ikapito niya ang Mo na kuano pito. Oh, pero ilang City Palabra ta ati press ka na dili mabra sa ato din Cebu nga kuwaon ko to sa libro ilang gikas parokya nga tinayp. Parehara sa ilang ato ni Rufil nga City Palabra sa City Press. Oh, dili ka to karaan ba sa una-una ba? Oh, dili ba to karaan Pero mas ganahan ko sa karaan. Nakingutan na. Ana, manay ganahan minaw. Pareha ta City Press. Oo, nya karon kanang naang ako itapitong pulong pero ingon sila gulyat nga bisag mubo rang ako gulyat bisag 1 page and a half ra kanang klaro ko no kay anan mo gud ka taga radyo kang ako ang giimot mo ang title ra ang unod mo ra mo ko gastorya tao ang title katong yung kuan kanang sa imong kamutugyan ko akong kalag mo ra giimot na ako dito Pero nindo tong karaan. Oo kay ang nagingutas na ni piyong na kay ug ambag binuhat ko do na mag-usay patama sa laing tao. Mao ba? Di ba? Naiinan na uban. Ang importante gyud ati Press kato yung poem sa Ginoo. Karaan good. Unya na imuot ko kay paghuman ng City Palabras gulyat pa magpahawak man sa kanang kunuhay kanang pating lawas kana sa Ginoo nang gihaya. Ingon pare dugay kay tanahuman namo hawak mo stiil, hawak mo tuhod, hawak mo sa abaga, hawak mo naong sa Ginoo. Kadugay mo human oy. Igor mo hawak mo ko sa sige mo bahawak mo ron gyapon importante unsay atoras kasing-kasing. Correct. Balik ta. Karon balik ta. Okay, atong sender karon. Atong sender karon ati Press ang si usa ka lalaki. Freddy? Si Freddy Aguilar. Adele Freddy Aguilar. Freddy ra ati Press. Kanis Freddy ati Press kuan lang kadang siyang pobre gyud taon kayo ba. Nya wagil taon siya mahimo taon kanang driver mo taon ni siya sa balabal ati Press. Nadasmanggan taon sa kuan. Nga binuangan yung iyar kong asawa mo binuangan ati Press kubidyaan na siya. Nadasmanggan siya purlon nga gubaon kayo. Pagabot sa ospital ang resulta siya ang pagkadasmag doon na siya cancer. So doon na cancer. Nya giingnan siya sa asawa. Okay na daw og cancer basta di lang ka sa una di Press sa una nga COVID. Ngayon sa kato sa una ati Press no? COVID. Kung doon na kay sakit, i-COVID ayon. Diretso. Ngano ka to? Ubog sipon. Iba't ubog sipon. Mawalan ka, mauwaw ka mo ubog gamay kay tanawon bigay sa mga tao.
Paita. Paita to sa unay. Ano ka ton? Pero karon mao ni ang problema ati pres. Kani ato gulyat ang wapay COVID ang mag-mask moingon ka nga doon sa sakit. Kuyawan ka mo doon. Pagka COVID, ang way Magmask. magmask mo atong likayan. Unsa ka ni ba? Unsa man yung mabasa na to diya ba? Ningon ko sa basahi ko bambi. Unsa man yung ako asawa. Ay, nanion ko niya. Susugon ko niya maayo. Di ko mamatay taon ni sa sakit. Mamatay ko sa inanggaw ni sa ako asawa. Kung ari ka dire sa Panultihon 25 verse 24, gingon dire nga mas maayo pang magpuyo ka diha sa kisami kaysa magkigtipon ka asawa nga tagaw-tawan. Kay kuan kay siya ba kanang unsing nga ni usahay ba kanang malapas siya kay bisan ugnar siya pang giaway basta kay kanang unsa ba di ko kasabot sa permi siyang init og permi ba siyang unsa ba maayo unta niyang buhato no kanang labi na taon kay yang bana habal-habal driver man kaha ang trabaho taw sa yang banang gulyat no uwan og init ako kay baw ko nga habal-habal piting kapuyan na gani ubang habal-habal gulyat wa gi kay talabi nagkusog kayong uwan kay mabasa ban taon may lapira dito sa cruising mahaplag buto gulyat nga ilang mga habal-habal na atop. Oh, bitaw. Oh, kato nagdrama ta dito sa excuse me. Kato nagdrama ta karon bago sa mahaplag katong nagpuyo tong sa ka hotel nya ni suroy man ko. Na may atop ilang balabal. Sa una, daanan na sa una ilang atop, ilang balabal do nay atop. Pero ingon aning ubang nga tawo nga init ug uwan. Nya ini ka po niya yapang singkasingkahan. Ang buot punta ya andaman o pagkaon yung naligsan mga dito sa ospital dili kasi ganyan singka kay mo pa masakiton. Bitaw, tinuod. Unya ikaw may tarong dong Freddy kanang iampo lang na unya ilag kabalaka kay mo'y pagaingnon ini mong balatian karon wa kayo ko nakahog na banggaan ng kanang awa ha ang iyang tuwad-tuwad og hinila ko lat ang motor dili yang bana bitaw tinuod dingnan just naros kanu magol mo kas motor siya wa pa mo impasok bayan. Dapat iyang yung bana aron mapis kayo balik mo drive mo balik patiwas og bayad mo kaysa ay nako iampo lang na sa Friday kanang naawa may kumos pag-ampo pangaliya ilaban na bago umutang nahuman sa Semana Santa na pag-record na mo dire kanang na ang kay pung pa dire ug ari ka dire sa ang kasulatan gihapon nga naayo ang tao pinagi sa gahom ni Hesus so kuan lang kanang ampo lang aron matigayon sa kay malabi na imong trabaho yung taon nga habal-habal giyahan ka pwede sad kag manawag ni San Rafael Arcangel kay kana siya mao patron sa mga kanang guide man siya guide o mananambal sa mga nagbiyahe sa may guide sa nag-drive sa mga karsada, naglawig sa kadagatan o sa mga naglupad nga mga eroplano aron sa ingon matigayon ka o ingay sagdalo lihok na lang imo ka gulyat bitaw lihok imo lihok lang imo mao na importante o panlagamot lang imo nya ito ana nga na cancer ka gido angar ka na imong asawa taon ay tuom ka cancer ipakita resulta og na cancer biyo ka wa ka bidoangin sa imong asawa pero bagar na ba ta pero ako naka-relate ko gulyat kanya among ko'y cancer hinumdum taon kong kuan part Gili Dilmar nga iniksyon na to musulti man ko duhanan ko katuig bing taon tus Gili bantay ha tabang ka mong gulit to ko duha ka tuig wa pa ka ang taon na una taon siyang lakaw dili ta ka buot tinood na di natungog naman ganis palita Corales kuno nga namatay dili ta ka buot pupunta ka pabito sa kumanghod mag-uon ka ng cancer nga naman gani uban dili ka matay kabuntag namatay. Ang silingan mo gulyat ay tagiyag sound system perting nim tambuka perting piskayag lawas kaog inasal pagladok jas beer litsok pa hulop og litsok patay tinuod na napo toy artista bablo nga suportin niya gaon anang kanang pasayan or unsa pa na diha katong pasayan kato bang pag giatake diha dayon ba nagkaon diha sa labisa sa pasayan perting niya gaon artista to sikat sa una sa Pilipinas lalaki. Di parihani ko si Alfrancis Paris nga sudan ay sili raw diya matikang isda lamig mo ni paborito tao niya
Kaon Sili. siya, kana si Consel Francis, may man Sili gini ha. pong pang attorney Barte, may nahingaon ko na tagsili kay nindot ko na sa atong immune system, labi na sa mga ubog mga sipon ko hingaon kag sili. Sipon. Parang hang. Grabe ka na. Mao dito magluto sa attorney Barte bisag buwad kay butang sabaw gamay butang kag hang. Oh, hang bitaw. Importante hang. Perting kao pusayan, perting ako inasa, namatay. Nganuman? Di ba may gulat ako? Uy, lahat itong ako eh. Nga naman. Bisag tutukan pa ni magbayo, manulisok kayo noon. Salamat po po na dito naman yun. Ako ang puzzle, tihon.